Hi guys, kini si Bernie Bitok-Bitok. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong podcast. Please, supportahin ni siya para magsige pa kong upload. Salamat na. Labi na sa mga Nadia, mga OFWs nga nagsunod. Thank you very much. Please i-share ni sa uban na to mga Bisaya diya nga mga followers. Again, please support my podcast. Thank you. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko dirili, guwata ko be, aperti. Ito po ang Tita B Show, ang Dala Stress. Kumusta mo tanan diha? Mayong hapon. Again, may galag ipa-implementar na karon ang atong kuan ha. Nanatay sa matag exit sa barangay, dapat nanay permit. Ang pangutana karon kung i-house to house ba na o moadto ba ta sa barangay, kung empleyado mo, ipakita lang ninyo inyong mga ID mga higala nga magtrabaho mo, ha? Ato ni siyang buhaton kay para dili walay manggawas na mga unnecessary nga mga purposes. Kay basin pa magsabong lang din ni mga higala, aperti. 0995-335-2093. Sige na. Ang daming tanawa lagi kung sa kadagan na quarantine, perting daghana po dayon sa mga problematic sa gugma mga higala. Again, wala ko sa FM booth karon mga kapamilya ha. Si Master Poppy karon ang Nadia karon nagkontrol. Salamat kang Rumel Alaba. Sige na, katong mga naka-text na tawag na dayon mga higala ha. Alright. Good PM, Tita B. Ako si Daryl. Akong problema na ay gakaibog sa ako, pero dili na ako sa type. Ay. Pero ginahatag niya tanan sa ako. Unsa man ni nako tita game ang good siya. Hay. Sige, tawag lang ka ha. Tita B, akong problema kay akong bana. Unsa may problema? Hello? Hello? Yes lang ga. Kinsa ni? Itago na to sa pangalang si Jessica, Jessica. Pila edad lang ga? 21. 21. Ha? So, ninyo nakalangga? Yes, Tita B. Or live-in lang gihapon eh? Live-in naman, Tita B. So dili kami nyo langga. Dili kita maghilas-hilas lagi. Mo lagi ng kalagutan lagi ba? Ang minyo, kanang minyo. So kaning live-in, nahulog rin po ning uyab-uyab, pero gilumluman. Mo na siya. Pila na kakatuig gilumluman lang ga? Kuan, mag 2 years naman siguro. 2 years na. Anong isugot man kang mag-live-in lang langga? Para lami ang feeling, para anli. Tita B? Nganong ganahan maka-live? Para lumluman lang ka, para anli na. Wanay makabadlong. Bago pa manggod. Para getting to know each other. Wow! So kailangan na live-in yun para getting to know each other? Unya, kung Yes. masuman sa nimo, nga. Ha? Kung masuman na sa imo, nga. Dara gyud. So ang ending nimo dia, Pikat, Mirisi, Mayra. Muna, ang problema, so nakaron, kay nag-live-in na mo, nanggawas na mo, gipuga-puga kag ayo, so unsay problema karon sa imong ka-live-in? Nanay lain. Wala may noon. Unsa may problema ni? Kuan kanang naiya mo siya sa kuha nga magkuan ko nun. Unsa akong batong pa, Tita B, kung yun siya sa kuha nga magpakasal daw mi. Na dugay pa man kaayo. Nasusuko ka pakasal na daw mo. Tapos, Na mangita pa mo siya kuan. Anak nga lalaki. niingon sa imo ang minyuan kaniya basta na manghatag kag anak nga lalaki. Oh. Kung dili ka makahatag, Dili siguro mo kasal. tabla. Nga nasa taan eh. Sa lugar ni ganagana ra siya. Siguro. Uy, kadyo lang burag dili nimo ni problema lang ga, burag sa problema nila sa imong likod. Imuha ni? Ha?
Namugay, naminaw, Tita B. Ang anong siya may mutubag, anong dili man ikaw. Iyan ang problema, no? Abuang to kay. Ah. So, magklaruhay talangga, kinsa maging problema. Ako Oh, ingna siya maghilom siya, dili siya magtubag-tubag. Pag-ilom dia, oy. Oh, again. So okay ra sa imo lang ka, musukol ka na, daw di ko di ka makatag lalaki. So okay ra sa imo nga bulagan kaniya kay di man lalaki mo matag. Ambot lang. Okay, ram siguro gyapon. Ay, so tanga ka, magpa-print kag t-shirt, ta ibutang nimo sa likod tanga, ikapital nimo tanan ha. Tanga ko sa likod diri. Okay? Naka-imbos ha. Kanang naka-imbos, kanang print, kanang klaro kayo, kanang tanga ko, tapos ang sa likod diri. Okay? Okay lang ga? Hindi naman kay, gugmaan man kay me. Kinsay mi? Nganong mi man nga ikaw ra may gugmaan lang ga? Kay kung ngayon sa karog di lugar babae, so ayar lugar pakaslan, dapat pakaslan sa kaya kanya paanakan. Muna siyang dapat lang ga. Asa may akong baton? Bulagan nimo siya, tapos ayar din mo magpakasal, magpaburos kung maminyo na mo. Pero kung dili ka ganana na okay ra pod nga mag-okay mo kay imo man ang kalipay. Basta kato lang, mag-print kag t-shirt tanga ko diri sa likod kanang klaro dako, ha? Okay? O ni katawa o, tanga ko diri, tabutay hihi, butay sa ubos, hihi, ana, ha? Okay? Okay lang ga? Okay. Bye. Bye. Okay. There you go. Atong first caller nga tanga mga igala. 0995-335-2093. Alam mo, kapag kamo mga babae, pag ingana mo nga type na babae, nga piminti mo magsalig sa imon, klaro kayo, bisa pa mo di mo maistorya, bisag tingo, bati mong nawong, klaro kayo. Kay feeling ninyo, buragwa nila yung nakagusto ninyo, may na lang na inipatol ninyo isa. Butang ipotaw ninyo nag-value inyong mga cellphone, noon samantaon mo malangga. Burang mo nahangol sa lalaki, tapos gipalumluman, tapos ang kondisyon pag yun, pag pakaslan, kung lalaking anak, kunyag dili lalaki, kunyag na imong babae, inunay ka, ay sorry, babae man de, okay, bye. Wala, tawala na, giayo-ayo na ka, gilumluman na kag-ayo. Oh, nga na puntaning kalakiha. Dili kit na, manayong giingon lagi ba? 0995-335-2093 mga igala. Na, uy, yung sa Manila. Nadaot nito sa quarantine to sila. Uy, noon sa Manila. Tita B, good afternoon. Pwede ko mangyo o Kicksmeet na. Kicksmeet. Kicksmeet? Ay, wala ni yan. Ang wala maka-text, dili pwede. Mo text sa daan mga igala. Kani may gala advice ni Tita B. Kung medyo dili mo yun sa akong advice, okay ra pod. Oh, kay laylay man sa ngalan sa ako man mo nangayog advice, buto akong advice. Ana ra man siya may gala. Okay? 0995-335. Pasensya gi kayo ka na manawag nga wala mag-text, di gyud nato bagon mga langga. Maayong hapon Tita B. Nagipart sa tingma. Ako problema kay duha na kabulan wala ko giperiod. Ang mahadlok ko ingon sa kong ginikanan bisag open na misa usag-usa sa parents, ang mahadlok ko og panganak. Ha? Hadlok ka sa idea nga mga anak o hadlok ka nga naburusan sa man. Sige tawag daw lang ga. Aha. Good PM, magpaila lang ko sa ngalan nga Angel. Ang akong problema is gikapoy na ko sa akong kalib-ina o makigsik siya sa ako. Unya dili ko gusto dako na dayon kayo among away, magsininggita mora hinungdan. Sige, tawag lang ga, tawag. Aha. Ay, sorry. Ano mga kapanawag nga walay text? Sorry. Aha. Tita B, may hapon si Vanessa ni, yung sao man ninako, tita, nga nakagusto man ko sa iyang kauban, guwapo man jud to, tita. Nanong paningot mga ko yo? Singot kay ko may galad. Wala na, kaya di na mo iyon ng mga aircon, kaya dako na kay bayron nun. Tita B, yung sa akong buhaton, bulag ni sa akong wife.
Tas nami duha ka anak, kasado mi. Nasa kalibin karon duha na po ilang anak. Pwede na ko makuha ang akong anak unsa. Hello? Mga hapon, Tita Bay. Maayong hapon nimo diha. So kibali legally married yun mo. Tita Bay. Pero wala mo legally separated. Wala po. Walay nag-file og annulment, nagbulag lang. Tapos siya dayon na say kuan dito, na say kalibin. Wala, Tita Bay. Unsa ning pagkahitabo ano man nga nagbulag mo siya una ani kasi man siya ang nag-cheat. Siya una, Tita Bay. Kini. Sa nagtrabaho ka og Butuan. Okay. long distance ka? Wala yun. Pila ka tuig ka nagtrabaho? Ay, 3 months. Sabi na og tuig. So 3 months lang. Sunod lugar sa 3 months ni sumakaliwang bahay na rin siya. Ha? Wala na ako. Wala na. Primero wala sa ka nagduda. Sa inyong paglakaw ninyo wala pa kay nakita nga dahila kanang kuan duda. Okay pa mo before kanihawa. Naanan mga kanang business nga mabot sa ko. Katong napaka sa Cagayan, so na mga istorya nga nasa ilain. Wala. So, So nanay mga istorya pero ano man burag unsa mga nagpabuta bungol amang lang ka? Walang po nimo gisusi-susi. wala na yun sa kwarto sa trabaho. Tarong nga imong signal kay murag wala imong signal, putol-putol imong tingog. Mo to nga pag uli na ako. Sa trabaho, tambay ko dito sa Hello? wala na. Sa pag uli nimo, Wala na. Hindi ko ano. Sayang laki. Di ba? Ako na lang itasagdan. ni text ang iyahang laki. Hello? I love you sabi. Wala man imong signal. Gawa sa CR, basig wala signal di sa CR. Damo ko sa bukid dito sabi. Okay. Pangita hawan-hawan. So pagkabalo nimo, wala lang po kani kumpronta sa iyahan ni ingon na po siya nga oo tinuod nga di bali na nako nihawan na sa siyang balay ana. Niyang konti sabi. Tapos wala po ka naglasong. Ako na lang siyang itasagdan sa. So kuan ka nga tipo nga bana ka nang sige na lang, wala lang ka nagingon pa nga ipaglaban ana. Ay, try. Pila na edad sa imong kuan? Kuha 24. I mean ang edad sa imong mga anak? Kuha 11. 11? Oo. Okay. Pila isa na kabok? Dua. Ang isa Ang isa 9. 9. Uy. So sa tinudlanay lang kanang mga idara pwede na gina sila makapili kung asa sila mo padulong. Silang mama ba or papa. Ang problema kanang mga bata-na kung imo po ka ng kwaon, muuban po ka na sa imuha. Mo na problema kay naman ko edad, certain age nga kung inganang idara automatic sa mama gyud na mo padulong. Pero napo edad para nang idara karon, pwede na sila actually makapili kung asa sila mo padulong. Pero tungod po lagi kay ang problema kung close silang mama, bisa pagkuhaw nimo pero ang bata kay close man sa mama, kay burang man kag feeling nila burang man kag stranger. So may tabuan na dito gyapon siya mo padulong sa mama. Pero pwede noon ka mag-demand nga na kay mga bahin-bahin na lang schedule nga pwede sila magtabok-tabok. Ang imong concern diri is ang kustodiya lang sa bata. O pwede man na nga mag-demand ka dito at adto ka og pwede ka mato sa una sa barangay, ta kung dili madala sa barangay, hiring ka mo adto sa PAW. Mangayo ka og kuan kanang kustodiya nga pwede schedule diya sa siya pag human dito na pud sa imo motabok ang bata ingana. Pwede ra na ingana nga style. Okay? Alright. Pangandaman ko na nakabalo na lang magipangutahan ako na ginakang kuan ba kang si tawagan ni Attorney James Judy. Attorney unsa man kani ana ba? Sa naman goy nagi certain age mga igala na ingana
nga ang mga bata pakingan na nga age automatic yun na sa mama. Pero pwede gyapon nimo makuha na kung imong ipamatud-an nga nay something nga dili makabuhi ang mama sa bata. Nay nga na. So for example, pagkay trabaho o nay immoral nga trabaho or may ana, pwede na. Pero again, inyo nang isettle dito gyapon na sa korte mga higala. Pwede ninyo na iagig barangay. Kung di magkasinabot sa barangay, ang barangay na din mo imuhatag endorsement nga dito na din sa PAO para istoryahan din ang mga higala. Party mga higala. Last. 0995-335-2093. Text muna bago tawag mga higala ha. Good PM! Nagbulag mi sa kumbana in 15 years. Tagal na. Unya niya pa ko anak nga minor, di na nga pwede pa niya sustituhan. Raquel Padua rin ni 48. Well. Hello! Hello, Sir Bernie. Hello langga. Hapon. May Kasi hapon. pasabot anin nagbulag mi sa kumbana in 15 years. Kaya bali 15 years na mong bulag? Oo. Sapos pilay edad sa inyong bata? Kuani sila, ang akong eldest is 32 na. Then ako youngest nga 17 years old. Okay. Ang akong kuan ani Sir Bernie nga kanilang papa contractor man adto dito sa Marvel, dito sa Sultan Kudarat. Nya naay sakto niyang trabaho, naay ang income insakto. Then ang kaning akong anak, siyempre mainggit po siya kay nang po'y anak dito sa Pikas nga nabuhong bitaw sila sa tanan. Again, kasado man mo, ma'am, no? Kasado man mo? Oo. Okay. Pero wala mo nag-file og annulment. So technically, dili po mo legally separated. Oo, sir. Okay. Then, so far ba, nangayo na mo? Nag-file na kani og sustento since sa inyong pagbulag? Wala man ko nagkuan po, sir. Kanapod ko sa garbo, makakaon pa man sad ni. Pero makakuan ko sa kong anak na isa ba, kay mura bito siya gakakasina ba sa iyang mga kibali half-sister niya. Dito nga buhong niya. Magpadungdung din siya nga, may pa sila kay buhong sila sa kong papa. Siya biya, since pagka... Kadyo lang, kani ba ang imong bana, ma'am, napa sila in contact sa bata? Naaman mo, sir? Unsa man sila, kanang PM ba sila or wala na? Dili gyud reply ang papa? Ayara na sila makag-contact, sir. Kung ako muna, mangisog ko dito nga kanang mag-chat ko sa anak sa Pikas, lugar nga dapat tagaan nila ni akong isa ka anak. Ya, kaniya akong mga bata, di man sa di magbot-bot sad kay mura sad sila na igarbo ba, pero sa ilang kasing-kasing, nay kasina nila na silo sila. Kani bitaw sa tiyan na lang, ipangutana ko yun ni kang attorney. Sa tiyan na lang, mo ginay problema. Now, number una, pwede ka makademand. Pwede mo ipatawag sa barangay, mo demand ka, pag kasog dili sa mukuan, mo to ka sa kuan, mo demand gyud ka. Now, number one, walay fix nga percentage kung pilang matag. Mo ginay klaro. Di ka pwede mo yung nga dapat 50,000 a month, dili gyud na pwede. Kay whether mo yung kag nasay trabaho or kuan pa kwintahon man gyapon na kung pila yang gasto siyang own pamilya, pila ra gyud kuan, ana man gyapon na. So meet halfway gyapon na tanawon lang gyapon na kung pila yang makaya. Now kung mayong lugar siya ako makaya ra gyud ingani ra ana. So ana. Actually gyud sa ang may tabo gyud ani, ito realidad gyud ha. Usahay, pwede pa kasi siyempre masina ana. But eventually lagi tama ka ma'am, matandog lang imong pride kadugaya. Pwede karon nangisog ka. So manghatag na pod. But eventually mundang na pod. Sumukuan na sa kadugayan mangod. Ang ending mura bitaw mura naman ni usa naman ni oy, murag luoy na magigay nato ano magsige magitaglakag-lakag ani nila. Ana magud ang mahitabo. Nagpakilimos na noon ko ba inana. Mo gyud. So ang mahitabo to be honest sa kuan ni sa realidad ni siya. So ang tendency mo stop ikaw ra gyud makasurinder kay ang ending man mura ay kaluoy na magigay nato nga mura magitag-sigitag sunod-sunod ani niya. Bro, di ta maka-move on ba? Mausad. Now, maluoy lang ta sa mga anak. Kaya siyempre, tama yung ka. Medyo masuya sila. Ngayon nga nang may tabo. Pero, nahulog yun nga mo gini siya ang effect sa mga nahitabo. Sa inyong pagbulag. Ana ba?
So pwede ninyo nabuhaton karon, pwede po mo magdiman, pwede, so pwede sana siya motubag, sige, magsabot na sad mo nga muhatag siya, so posible nga muhatag na po sa karon nga bulan, sunod bulan, tapos taon-taon mondang na po. Di ba? Tapos siyempre Sir makuha na Bernie, sad ka. ako'y lain nga kuan ko, sir, kanang nakadungog manggug ko nga nakapalit sila house and lot dito. Ah. Niya, karon panitan simba ko, sir, kung nay matabo din nato matag na ang tao kung nay matabo sa iyang kinabuhi ana. Ah. Kanang naba ko Diba siya ibahin? katungod nga musulong didto kung iyang property nga napalit akong mabila. Dili pili po ka makaingon nga tanan, pwede ba actually pwede na say part, per part lang. Magsabot na madako na po na nga istorya hunon. O sige, asa nga part imong gustuan ni ato ning bahin-bahinon. Dili po ka makabuot nga automatic ka ng yuta ako ana, dili po daw. Ano ba? Na istoryahan na namo na sa kanang kuan. Yeah, pwede na kay iya man ang apelyido, tama di ba? Pwede nga na siya ibahin, but dili gyud ka makaingon maka-specify nga kanang ang kanang balay ako ana. Dili. Bahin-bahinon kung gusto niyo Sa mga bata na lang sa mga bata lang siguro, sir, na no. to be honest, ma'am, legally married man mo. Mm. So kung imong unaon sa legal, ikaw gyud ang legal wife. Okay. Dako gyud ang imong kuan mo nang naiuban magpaanal gyud mo. Pero sa ngalan nga kuan kung imong bali-balihon ron, ikaw gyud ang kuan legal wife. Kumo lagi, diyan na din ma-measure karon kung asa ka kutob tunlo ng imong pride. O lagi. Actually diyan man ta maga-problema. Primero iso kita, masukot ta, medyo normal kay tao, rabi ta, maapektuhan ta, gusto ta. But eventually, ang tinud-an na nga pag magdadugay na, siyempre matandong na imong pride ba? Siyempre pag medyo edukado na ka, medyo nakakuan na ka, kadyo lang mag-move on, nagutani, kung anong pamugos mo ginato ni, ana bitaw ang Asa akong part, sir, dili wala mga feelings wala naman na kay siyempre karon naman pug koy na live in naman po. Okay. Tama. Ang ako lang maluin ako sa akong youngest bitaw kay wala bitaw na siya nakadama gid ka ng pag love sa iyang amahan kay sukad sa pagka nanay iyang buot wa bitaw na siya nakakuan og sadya pa. Medyo kon ba? Medyo ba ang kaning na live in sa imong bana karon medyo dili pod sila ganahan, murag against pod sila na magkontak-kontak Kuan gina sir sila. kay tigulang na na ilang papa niya kanang na live in silang papa. Actually ang pagkatabo gid ana, kay ngitaw man gid ni. Niya kuan kanang gidalan gid ko niya kanang bae bata pa na katunga sa iyang edad anak. So lagi so sa ako lang pagka kuan murag pati mismo po ng iyang bag-o karon murag dili usap po sila sa kontrabida ana ba? Oo. Okay naman giuban nga in fairness. Okay na pero ang ilang bawang asawa pero okay ra pod sila ha dawat po nila nga si kamo ang kuan. So because I would suggest nga ana na lang kung wala na lang connection anak to papa na lang nga istorya ana pwede ra man guna sila magsabot-sabot ana pero kung mismo pod ang bag-o pod na asawa sa imong bana karon is labaw pong di po siya ganahan mo nang medyo dakong problema gyud na. Mura siya ang mo block sa anak. Yeah, Di mo matag. exactly. Oh. So kung ingana sa watay mabuhat ana. So iagi na tog legal, pwede gyud ma'am. Kung gusto ninyo iagi gyud ginaglegal nga kuan niyang right kay karon I will tell you na gyud na siya right kay kuan man siya legal man siya nga ana. Maulag. No, mo lang ako lang gisulti gyud kanina. Unsa sa? Dito ra na kung palitan magpatawag ko sa barangay una man ana dito ra sa ilang lugar. Oh, ana gyud. O di ba kana palandan hasol na. Mo gina diyan nagidenta mo sa mulahutay ba? Ang practical na istorya mulahutay ba? Pwede man na mo legal o lagi ana pwede proseso na to kay kumungutan na kag naba siya right na kayo. Pero mo lagi karon mulahutay ba? O ana bitaw? Mo kuan ba? Tabi layo kayo. Nagpalayo sila dito ka tapos mag-file asa Kani practical niya ko ha. Kani ako practical niya ko ang pagkakuan. So depende na sa inyo ha. Pero pwede gining na i-push. Pwede kayo. Namoy nai kuan kay legal man sila nga anak, ma'am. Naging kanang Sir Bernie, kanang kuan ba kanang pwede ba na sila makuha ng Japon og adultery?
nga maski na ko live-in po sa ako. Muna ako di na kay ko sure aniya, pero as far as I can remember, ang problema diya kay ikaw po nanay imuha. Oo. Pwede kanya balikan nga ikaw galing anang po imuha. Mo ba? So wala may anak sa amo ang akong kapartner? Kana mo di na kay ko sure. Absent na ko ana pag lesson na mo ana nga part. Pero remember ko rin amo nang istoryahan. Labi na kung dugay na, long period na, tahaya pa ka mo file. Tapos, pagtanaw pag yung anak po kay own family, pwede po kanya balikan ana. Tapos, depende naman ko din na sa attorney kung kinsa yung attorney, yung saon pag tanaw ana. Pero kung sa ngalan, please correct me pa yung dili ko attorney ha, pero sa ako lang na-remember na na-discuss na mo na. Pag sa ngalan nga, bro, ikaw na napug ka, bro, nahulong na, wala na, tabla na ta, bro, nga na. Yeah. Pero ang pinaka-least sa gidana is atakihon ni mo by heart, dili heart attack ha. Pero kanabitang kung pwede pa lang mamuyok, isip amahan. Pero mo lagi, ang problema, active ba sa Facebook ng papa? Ako magasugon ako mga anak dapat mangayo gid mo kay inyo man ang amahan. Ayaw lang sa mo diretso direct to the point nga mangayo gyud. Dito lang sa muna sa relationship. Kana bitong kumusta? Ana ba kalang ala sa muna kasi para tandugon lang sa bagay at the end of the day para nako tao ra gyapon ta. If we are already a family person, madutlan man gyapon ta. Mo bitaw ng mga Pinoy hili kay teleserye nga kanang drama-drama kay mo may atong ganahan kay emotional man ta nga mga tao. Iagig emotional. Ingnay mo mga anak mag PM ayo la sa directly nga mangayo. Kumustahon ana nga nami diri, anak mi diri, ana ba? Sila la ko sugoon na lang din lang. No, ana pwede man sila imong suguon, pwede. Mao. Ana na lang. Well, I think mo dia kaya din na dayo ana matiguang nagyapon na ana. Pila na ba edad ana ron? Lucky. Mga 17 pa kapin. 70. Uy, nananasa ko na. Medyo nananasa pangpang Pero kung magud nga bata sir kanang kung ang yang kwan ba panglawas na nay kamay nga problema. Okay. Nagka-trauma man gud ni. Igna lang siya. Di lang sa ta magsugon muna. Emosyon dito lang sa kumusta ana makipag-ana na lang muna. Okay? Okay, so thank you sir. Okay. Ako po clarify na ko na kang kuan. May clarify kang attorney. Uy, advice tayo ani bata attorney, makansawan unya ta. Na pronunsyon mo sa nag-attorney mo na diha ron. Di absent ko ato pag-discuss. Pag kuan naman to nakatulog man ko pag-human oy, sa to kalaki. Ay ko ko na ni, ma'am sa kinanawan. attorney, wala man ka, kuan man ka doktor man ka. Lain ko. Commercial sa ta, commercial sa amin mo balik rami ha, kadyo lang yung kayo mga igala, stay put lang mo diha. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B in the place to be. Guwapa ko diri, guwata ko B. Nga nag-live diri sa my Westwoods Village, Kanituan. O diha sa FM booth na si Master Poppy. Na unya mo duty na po siya alas 3, nandun alas 5. Mayong hapon siya talan diha. Init ba mga igala? Tinggawas na pud karon ba singot na kayo ang mga tawo manggawas atong mga OL sa kalawasan. Magunaw na sa tao sana pa tong isnakon karong hapunan. Lumba na pud po sa mga kuan. Anay tabuan ning quarantine himot ang chef tanan. Panindotay og ganang luto tapos lumba picture. Ang nakalami lang sa Facebook, palamay itsura, wata kabalo kung lami ba, mo lang ginadi ang isa diha to. Panindotay og anggol ana lami ba. Kagahapon ba to? Lagi kagahapon nagsugba ko mga igala, kaya pwede man ta maka-order nag-online og isda. So para medyo shell ka may shell. Nagsugba ko og panga. Sa sobraan po kahangin diri sa Westwood, di init kayo ang uling. Ang resulta, ang panga, nahimong uling. Muna niya itong giingon. Nasunog mga akong panga. Kaong kong uling. Balikan na nato itong mga grabe na mga texters nagbaha. 0995-335-2093.
O, sige, tawag na sa mga nakatext sa perting daghana. Tita Bea, kung good afternoon akong problema kay akong amigo sa akong crush sa una, unya sige man siya text o mga messages na pang jowa bitaw kaayo na friend raman gud akong lantaw sa iya. Unsa ka akong buhaton ani Tita B? Sige, tawag lang ga atong tanawon. Tita, yan. Ang akong problema kay makigbalik sa akong ex, gibuhatan pa jud kong istorya nga gakakulataon daw nako siya karon iyang igsuon maoy ng usog. Ha? Hello? Hello, tita. Ay, kinsa ni si Yan? Yan ni tita. Lalaki ni o tumboy? Lesbian, tita. Oh, daan ko palagi. Kanang unsa man nga tumboy kanang laki-laki porma. Tita. Okay. So, ang imong pangutana, makipagbalik akong ex. So, nakay uyab, so nagbulag na mo. Mo na siya, tita. Ansa sa? Mo na siya, tita, nga makibalik sa ko, Nganong nagbulag man mo, kisa may nakipagbulag. Siya, tita, kay nangita mo sa glaim. Okay. So, nakipagbulag na, ana. So, okay na. Tapos, yun sa nung pag-ingon na makipagbalik siya, nag-text siya sa imuha nga, ingon siya nga pasaylo ako, na-realize na ako nga ikaw di akong gusto, ana? Tita. Tanang Din iyang ate magod, tita. Unsan sa? Din iyang ate magod kay ingon man siya nga magkwento siya sa police station daw kay ipakuan ko. Ipa-blatter daw ko nila. Kaya nga man daw. Sige ko lataon ako na ko yung mangkot. Tinuod, dili. Wala po tita, nasayod man akong amo kay Wala. So, wala man ka sila. Wala man sila nakita ka nga bunog, ana. wala tita niya, sumbong-sumbong man na yan. Ngano ka? So, wala mo'y problema sa imong ex. Ang problema nimo ang iyang ate? Tita, kay ano man yung ate nga, pa-blatter daw ko na ko. Sa imong pagtuong, anong inga naman ka? Anong magbuhat-buhat man ang iyang ate o story about sa imo ha? Dili, nag-istorya man po ng yung manghod, buhat-buhat ba? Kalataon na ko na ko siya. Dili, kaltong klaro na. So, meaning to say, mismo imong ex, mo'y nagstorya sa iyang ate. Tita. So, meaning to say, mismo imong ex, nagbuhat yun siya dili mayong istorya about sa imo nga kakulatahon siya. Tama? Tita. So, that's why, normal na sa ate nga mo react kay nagsumbong man sa iya ha. Tama? So tita, dapat pero dili wala ka sa ate masuko, di ka mismo sa imong ex. Siya may nagstorya sa ate, tama? Tita. Ano magod siya, tita? Lagi. Magklaro ay sa ko sa pawi ha, kadjud lang. So klaro kayo, ang imong ex nagbuhat-buhat og istorya nga gakulataon nimo siya mo nang ni-react ang iyahang ate, so which is normal nga ang usa ka ate, uy, mao ba gakulataon di ka di ato nang ipablatter. So normal na siya. Klaro ha? Tita. Okay, now lately, gusto na makipagbalik sa imuha ning nag-ingon nga nangulata ka. Tama? Tita. Number 1 nga question, nangayo ba siya pasaylo? Nangayo man siya, tita, paselo sa ko. Okay. Number 2, imo ba siyang gipasaylo? Pero dili na ako, tita, Dili na. So meaning to say, nganon di naman nimo mapasaylo, di na gini mo makaya madawat. Iyang nabuhat. Dili, kapila na magod niya, sige, buhat-buhat istorya. Okay. Sige, So, okay. Behave, papi. Okay? So, meaning to say, kung di na nimo mapasaylo, kay feeling nimo murag gabalik-balik na, so meaning to say, wala na pulos para magbalik mo. Tita. Okay. Solve ba ang atong problema? Di ba? Ang imong question man ako kung makipagbalik ba ka, di ba? Wala man ay problema na tita, kaya wala po tayo plano sa iya. Okay. So, sa imong question sa ko, dapat. Mabuhat ba na nila, tita, nga mapablatter ko nila? Ay, di, wala. Kung wala'y bunog, wala kay gibuhat, ayaw kahadlok. Basta galing wala kita gibuhat, di kita angay mahadlok. Kibar, inasumbong dito. Wala mo ebidensya. Number 2, may magnanay ko, wala man. So, dili na sa tinod. Pero nag-ano mo to yung ate, tita, iya daw dalo na nga akong picture, at yato din sa police station daw. Lagi, yung saan man ang picture nila. Yung saan man ang picture nimo, wala man. Ignon nimo nga, wala. Nabali ebidensya, nabali lagom na diha. Medical certificate Alila po na. na sila basa-basa makakakuha na tita. Basta kay wala mga kagibuhan. Wala mo tita. Ang tinuod yun. Wala. Nalaparuhan lang nimo lamisa, anak, kausa lang.
ganito halos nila para sa kuha. Wala nimo na kuto-kuto, wala gyud. Wala po Ngano tita. sa imong pagtuo, nganong iyang ipalabas nga gakulataon nimo siya? Ngano kana? Nganong ana man iyang gusto? Ibot lang ato niya tita. Oh, tanganong karon nabala ka pa man ka nga makipagbalik man ka. Gani, kagapo ra rin ang nawag yung ate sa kuha. Ngayon anak ko nakalian. O di wala na, suminto si okay na sila kay gusto naman makipagbalik. Okay? So ayan nagkabala ka. Basta wala tay gibuhat nga na daotan, wala gihulga na ka. Sa bagay kay naampoy COVID karon, di pa po ka mapasakanog kaso. Okay? Ano yung tita? Basta wala man ka kay gibuhat, ha? Wala tita. Nakuha na ang tinidor sa iyang likod? Wala sa. Grabe sa nagpindot Wala. tita. Okay. Sige. Salamat lang ka. Sige tita. Okay. Hindi man na magklaro kay. Medyo libog lang ng istorya, no? Pakasuhan. Pero kung imong hunaon, okay. Nalileto ako. Okay. 0995-335-2019. Dalin. Basta ako lilang kay ko kabalo, no? Kana bang mga tumboy, pareha ba na sa bayot pod manguya? Master Pop, na ba kay nakaila nga tumboy nga kanang saan na sila ma-inlove? Kanang kuan gyapon, murag bayot gyapon na kanang hatag tanan, ana ba na? Oh. Kay ang mga homosexuals actually, kung makapartner sila og same sex, gusto gyud na nila loved one ang katong say for example, tomboy. Gusto nila loved one kung ang unsay dili mahatag sa lalaki. So the same as bayot. bayot nga murag labuan po tong babae, murag ana. Oo, kay pildi man sila nga wa sila mattress. Okay. Dito sila sa lain nga Dito aspect. grabe po na sila kay ang mga bayot, grabe man ka mga siluso. So, boy, grabe po. Tamot ang tumboy nga kaning grabe ka emotional or very sweet. Okay. Lalaki, muhatag ka murag, di ba kita muhatag ta sa gift kay murag kung unsay use mo may the best para sa ato kung unsay cool. Okay, tama. Kung unsay gyud makapakilig gyud nga grabe gyud kay makapakilig gyud sa ikabalo man sila sa unsay ganahan sa babae kanang babae man sila. Ako rin no kay balo man sila nga ay mo man imong ganang mabae. Pues man akong buhaton po sa inyo. Emotion diha sa attachment diha kwaon so pilding mga lalaki ana. Okay. So more day gyapon na sila no. Anyway, kung sumbag-sumbag lang pag may ana dapat magpa-medical certificate man na kung nabunog bagyo ana na siya mga igala. Okay, dagan salamat master po. Kanila sabi, murag taas-taas ni. Na ako'y problema, murag need na dyan ako imong advice tita B. Na ako'y uyam nga naa siya ex-partner din na sila BB. Tapos bulag na sila. Nya kami gaipon almost 1 month pero nag-uli ko sa mua. Nya karon sige mig-away tita B kay pag na mag-messages niya nga mag-ask na ba siya uyab labing nagkailan niya kaila sa iyahang ex-partner mo deny siya. Samantala ako, tanan friends na ako, kabalo sila about sa mua, din pati akong family kabalo na. Nya siya, nga, sige mi away mo, ingon dayon siya nga, dili na ko siya love, kay gabinuangan ako sa iya, ha? Pero naglibog siya ko na. Hello? Hello, Tita B, may udto. Okay, dyan lang. Pila na mo ka bulan or tuig gani mong uyab ron? Mag 7 months, karon naman, Tita B. 7 months. 7 months, Kibali ang imong kabiklan kay kunay mangutana niya burag i-deny ka nga namoy relasyon duha. Amo po na isabot pero dagan magud ming kabiklan nga mag-away magud mi lang sa ingana ba. Uy, daghan di lang kani usa pa yung uban din yung kabiklan. Kanang di Paulo ka, what if lo ka kanang namo ko siya mga ka-textmate. Kinsa man ni sila nga unsa man ni nga klase nga textmate sa negosyo kay unsa man ni nga klase nga textmate? Merong mga ka-chargeran niya ba tapos Op. Ato i-define daw nato ng ka-chargeran. Unsa na mga ka-chargeran? Naba na I love you, naba na mga kaon na ka, burong ingana ba na? Unsa man ang ka-chargeran? Ako nga din magkitaon maguna niya gud Tita B. Uy. Kadto lang. Before mo nag-ila na, daan na ba siya ingana? Dili po bago na siya ingana sugod nga nakauban sa amiga, nakauban na boarding house karon. Giunsa nimo pagkabalo nga ingana siya? Ano to last month Tita B, yung amiga may uyad tapos barkada na ko ba. Tapos ang sikreto dito na tanan ginabulok na gisaba niya sa ako sa lalaki. Okay, ngayon na siya nga bae, nga naika-charcharan tapos iyang imit. Din niya na pud ni ang Meaning, unsay meaning nimo nang imit ka nang burong mag-date lugar sila, ana?
Kumbaga na din, ako rin lang lipaton ba? Tapos imo nang gipa-confirm sa iya, imo siya ginanga unsa man ni katinon na ibaw anak ko nga niyon daw ka. Permi, ako na sang i-confirm. Tapos? Primero, di siya mo dinay, siya nga dinay. Oo. Ato niya, kagawa sa boarding, tapad sa mong boarding house, sa mong room, na ako'y barkada, di mo nung expire ba? Oo. Madalang ginawa tiro. Namay time man natin sabi nga, alas 10 kapin siguro sa gabi, alas 11. Oo. May gawas ta sila, duwa sila sa ubay na kabay na. Tapos sila kamit na lalaki, tulong kabuk sa gawas. Okay. Then, ayang palagad sa ako na isa na isa na sayo siya nag-text, nawagan na tulog na daw siya. Okay. Wala lang po ko din. Pagka 11:30, gitawagan ko sa akong katapat mo sa boarding house ba? Sa kuya, ani-ani, ay kakurat sa akong istorya ha. Kung sa, sige, na sila kakita sa gawas din. Ito sila sa tungoy din. Kanlaw na sila nang uli. Okay. So meaning kasi klaro kayo nga murag nagi dili maayo nga gibuhat, no? So unsa man to? So gi-confirm nimo diretso sa iya ha. O primero wa pa siya naangkon after 1 week, 2 weeks. Ay pa siya naangkon niya na. Then angkon pag kita is napod siya kanang kumbaga sugar daddy ba? Oh, yun sana po nimo pagkabalo nga nasa sugar daddy. Nakarga po ng barkada, raga po sa iya kuya. Kuya siya barkada, yung So kaning tanan iya ba ning gi-confirm nga tinuod? O yan i-confirm tanan nga tinuod. Okay. Kano sa nimo na ibaw ani nga tinuod ni? Pagtaod na po dito din, mag 1 month kami siguro kapin. So anong pabilin pa man ka? Muna lagi nang uli na ko sa amo, nahawa ano ko sa iya boarding house. Wait. Ang lahi tong nihawa sa nakigbulag ha? Nihawa lang ka nga nihawa, pero wa ka nakipagbulag. Gusto na ako makipagbulag sa iya si Tabi. So ang kuan man good is, kanang lagi maglason-lason siya, ingay na, gusto sa magikog. Sergio ka nga maglasong-lasong o ikaw lang yun gihapon ang di gusto. No. Wala dito si Tabi, for the sake O di, of pasagdanin mo siya o kuan, pasagdanin mo siya nga maglasong. Yung kinabit ang kuan mo dito Tabi, yung kagulyon, yung dapatan ba? Di lagi, sagdaan galing nimo siya, iya man ang self. Or imo ra nimo ng rason para kunwari di nimo siya i-let go. Kay love gyapon nimo siya. Dili man po dito Tabi, sa yun nga, dili na ko siya love or love napot, pero ang kuan mo dito Tabi, sa isa tayo, among gid lang ang main ginamo nga gawayon is about sa yung ex ba tong iyang partner. Adyo lang. So dili pa gila. So para sa imo ha, okay ra nga na si sugar daddy, ang imo is ang main pag yun ay ang ex pag yun. Brother, murag na buta lagi ka brother ng bayhana brother. Oo lagi murag ana lagi dito Tabi, murag dagan kinag-advise ko ba. Klaro kayo sa imong tono, murag di na ka malipayon, kay kanang babae, bigaon, tapos ni confirm pag yun na naa. So, pangutana ka pa man ka diya. Wala na ko sa Mumbalay na uli. Dili akong pasabot physically. Nganong napaman ka na nga relasyon? Anak ibagbulag mo sa Tabi, pero kanang i-message. Wala na kayo nag-reply. Pag mo yung galing, anin na siya. Kung makipagbulag galing ta, dili ta maingon nga, pwede ta magbulag, dili magunana. Di man na siya pangutana nga, pwede ba ta or dili. Sa ngalan, kung ako ha, sakto nga laki, uy, kajot lang. Worth it po. Uy, dapat po sakto nga ba akong pagtanaw pa lang ako nga nag-cheat siya na si sugar daddy, gi-confirm naglag, automatic putol na. Sorry. Ayaw ko ang akong love para sa kababae nga i-love po ko in return nga sakto. Bulag na ta. Wa ko ilabot nimo diha. Pero the way I look at it, mura man gyapon nagpabilin mangga. So nahulog gyapon ka nga nagpatanga ka diha. Ako mo dito dis, gusto na ko makuha akong magamit ba? Di mo ay, so kanalaki na po yung problema. O, ganina, about na po sa ex, karon nang imo na pong mga gamit. Ay! Diba, tita, dagan gini problema about, bilang kaya about si sugar daddy, about sa ex. So, may gawayan good. Ako galing, so anong, hawa na ng relasyon. Kung sa may problema na to, kung sa may imong pangutana sa kuha, kung imo ba nang ipadayon? Padayon ba na ako? Buyan na gina po siya. Urbida! Brad, gusto kag advice. Nangutana ka sa ako kung unsa. Ang akong tubag, padayon. Kay love ka niya. Muna akong advice sa imo ha. Ayun na pangutana. Basta kay muna akong advice. Muto ka dili. Akong advice, padayon. Kay nakita na ako nga love ka niya. Period.
Okay? Okay, Tita Okay, B. right. Salamat. Okay, salamat. So Ginoo ko, mura man din na itong problema, mga igala. Dili ka tanga, dili. Dili. Daga na doon. Earp, pag-design ng t-shirt, Earp, borda ko, gwapo ni nga negosyo, Earp. Kana, t-shirt, nga tanga ko. Tanga, kaayo ko. Nakanda ko gyud nga text, Earp, sa t-shirt. Tanga ko. Tanga ko. Ana, diri sa likod. Ana, kay mura gwapo ni nga negosyo ni, mura gwapo ni, okay ni, gala. Dagan mo, Abil. Dagay mo, Abel. So nangutan na siya sa kadagan ng reklamo, sa kadagan ng naibawaan nga na si Sugar Daddy, sa tanan niya nga mga yaw-yaw. So naglibo ko sa man. Tungod. Tapos actually ang main man gina mo nga away. so dili ko ang main ng away ang Sugar Daddy. Tapos ang ending gid ay, ang problema gid niya, usaon pagkuha sa gamit. Tapos ang ending pag gid ani, ipadayon pa daw yun niya. So, ladies and gentlemen, ako nang utro ng akong ma-advise sa iya. Kung nangayo siya advice kay Tita B, ang akong advice, the way I look at it, love kayo ka sa imong girlfriend, padayon sa imong gugma. Murag. Morag. Klaro kayo, mga gala. Okay? Makataas og BP ni nga programa eh. Tita B! Nako'y problema about sa akong boyfriend. 6 years na mi, pero LDR mi. Nasa taning LDR ba? Tapos, sige mig-away kay gainom na mangyud siya. Unya, gabasulon ko kay layo mi. Ha? LDR pa, inom pa. Hello? Hello? Uy, nawala man, naputol. Tawag otro lang ga. Tawag otro. Tita B, ang color nimo klaro ra na kayo nga nagbuhat-buhat rag istorya kay kung tarong pa siya guto, kabalo na siya sa ibuhaton. Di ka mo nalay puli diri sa ako. Good PM, Tita B, na ako'y problema, bahin sa mo ang baka. Grabe na gini megala. Sa among baka, naami baka, gialimahan. Pero gusto na sa tag-iya kwaon, pero dili minya bayran sa pagtugway kay nakabahin nami. Pero pareha man mi nga nakabahin na og mga nati, unsa man namo ni Tita B? Legal ni ba? Napa ni? Hello? Patulan daw nato ni Biba si makasulbad ni. Hello? Hello, Tita B, may hapon. Before mo nagkuan ani, nagsabot-sabot mo ani, kanang First question. Lapa ni mo? muning yung sabot nga pag alimahan. Di ba? Abot lang ako nakabalo ba ko ani, ka-remember ko ani sa Claveria, ingani man yung baton. Di ba ingani man ni siya nga mag-alima ka tapos ang anak dayon murag ang primerong anak ba na sa imo mo padulong. Di ba anak man na lang ga? Oh, anak na sa Tita B. So ingana yung unsa man yung sabot anak yung primero? Kuan, nati pa man na pagkuha na mga Okay. baka. Okay. Nati pasabot ka ng bata pa, di ba? Oh, Okay, tapos kami nagpadako. okay. Then, unang anak kamo Okay. So nakuha ninyo ang anak. Oh, Okay. nana mga anak na po ikaduwa, ilahan na to. Okay. So tama na. So sakto lang bahin. Oh, Mm. karon gusto sa tag-iya nga kwaon ng baka ka ilang gamiton. Mm. Nya, dili mi nila bariyan sa pagtugway. Sa sugod pa lang nagsabot ba mo nga ingana nga anytime pwede kuwaon ng baka or naibayad pong magtugway ana? O, nasabot ni Tita B. Nagsabot. Pero ang problema karon di sila mobayad ano daw? Mubayad daw sila pero kuan sa daw nilang baka. Kailangan daw kuan, hakutan og tubig. Di magbayad man di ay. Basi kailangan pa nila inegosyo para na lang sila kwarta. Para mo ibayad sa inyo ha. Ay, dato na sa Tita B. Nalasad tali lang kita mag-judge kung dato, pero dakong pug-utang. Kana mo diri ba dako migbalay pero among monthly po sus grabe po mga igala. Di man ka pwede gon so gusto nimo bayad una haya kuha baka ana lugar? Oh, kay pareha atong kauban na ni nga baka gikuha lang man na doon niya. Wala na nila bariya magtugway ba.
Pero dapat na ginay bayad ang tigway mo ginay klaro. Oh, niya. Oo. Puros man po ni Tita B. Ang makasabot bito ninyo ana bito alam ato sa mo barangay ana ba? Ay, naabot na yun yung barangay Tita Oh, B. tapos kinsa man ni relative sa ninyo nilang ga dili? Dili, kanang amo ni namo. Ay inyo pagig amo. So yung pagpalaga ng amo man na di ay. So yung pagpalag nga amo man na ninyo. Dapat na kasunduan ano man pud nga dapat din ay kasunduan na dapat na kasulatan nga nang mahitabo. Wala po sila naghimo kasulatan Tita B. O mo galing nga mo karon kay kung imo naon sila may tag-iya so dapat na ginay kasulatan. Kaya wa man kay ma-prove dito unsa man ni nagsabot ba nimo o pwede man kay inom balion kasi imong amo nga wala mi nagsabot ana oy nga bayaran din ang pagtigway. Nga na pud mo ron. Kasi ang alam pag mo din ninyong amo. So technically sila gid ang tag-iya ng bakaha. Mo sunod galing basta nga na galing ipasulat gyud ninyo na sa papel, balag sulat lang, balag di na naka-typewriter nga naisabot daan ba nga before ta magsugod. Pag-alima na amo, abot puhon, nakuhaon ng baka, ana mo na sa dapat. Tapos ang ending pagid, amo pag ina ninyo. So, mayap, bugin mo ana. Diba? Sa kuan ba Tita B? Pwede man may mapriso ana da? Ano da, inyo din plano, di nyo ninyo ihatag ang baka? Kaya ihatag mo na mo ang backup pero Oo. bayan sa O galing, for example, kung di nyo sila mubayad, takuha nilang baka, sila tag-iya. So, unsa inyong plano, di yung lugar mo, makipagpatay yung lugar mo. Tungao na lang ka nato na, ang inyong tiil, inyong dapit, tapos bali ang ulo po duguan nila. dili po Monotone sila corn mo beef. Tita B. Mo galing, so unsa inyong plano diya, kung kuhaan gyud nila ang baka, kung di mo bayaran, so magipagpatay yung lugar mo diya, magtinigbasay mo, mo lugar inyong plano. Murag ana na gyud Tita B. At least, ignamida, para nami balita sa TV Patrol, ha? Langga, mo ginailisod kay Langga. Yun kag adunahan pag yun sila. Taon niya mato dito sa kuan, mato sa barangay unsay mo ato ana. Or kung sila nga bayaran ng pagteri, ipasulat sila. O sige, sulat mo ha, bayaran ninyo after kuan ana para namo ibalikan. O sige, ihatag ang baka. Kay moingon man ka sila nga ilas ang gamiton pero bayaran na o inay kasulatan nga nagpamatuod nga mobayad ko unsa nga bulan o paghuman aning COVID ana o para namo ebidensya nga nagsaad siya. Murag promissory note ba? Mo ba Tita B? Ana na lang. Kung for example, malay mo, basig ipangwarta sa nila, ayaw sila mo bayo, ana na lang. Sulat mo dito sa barangay, ana nga, bayaran mo yung ana nga bulan, ana, para na mo kuhan nga nagpinirmahay mo dito. Salamat Tita B. Okay. Laoy, salamat ka. Laoy, nahimo, naging kong abogado aning kalakihan ba? Kasi may mga naminaw, di ba? Kasi man lang sa radyo nga, murang ka. Sayo pa na yung iba, pasayloag yung kumigalat. Itabira yun na nga balaod mga igala. Ay, sa Erp, mangutana pa unta ko, Erp. Nawa na? Wala na nilakaw na Erp. Kaya ang Mangutana ko kung love pa ba yun niya. Hindi man niya ma-let go. love pag iba niyang baka. Or napa ba siya kuan nga sa nina? Basin. Ang iya lang actually yun, kuwaon lang yun niya ang kurmata nga ilokdos. Touch kasi sa baka. Uy, grabe anang baka. Ay, taas kong air. Uy, giawayan ko. Diya ang measurement sa kadato na kung dagan kay baka, mura ba na treasure na nila. So mo na yung mag-alima tapos ang anak mo dayon ana man na siya. Pastilan. Sana nag-reply, Madam, ayaw ihatag ang baka kung dili ka bayaran sa tinigwayan sa baka. Tuga man dapat na, umo lagi. Pero ang pangutana mo nga, what if, kung ningon sa daan nga ang amo niya medyo mangusog yun, o di pues. So magtinigbasay yung lugar. Tagoda na, di ba? Muna ni Ron. Parera na sa yuta, Erp, kanali sa mga kabukiran. Dagang kayo magpatay tungod sa yuta. Kinsay tag-iya. Usahay, isang mga mag-iisuon. Ay, way katapusan. Pero kung naipirmahan, ano siya? Sige, pirmahin ni. Sige, amin yata ang baka, pirmahin ni Dede. Ano lang? Wapo kayo. Ay, 2:33 na. Mamuga sa amin, be. Kadyot lang yung kayo, mga igala. Ay, sir, na ko idugang. What if ang baka na lang ipapili?
Pakata makapadulong. Kung sa iyang sungagon, dito mo padulungan, ha? Pwede. Mamugas kami, mamugas. Ikaw sa amin, kadyo lang kayo mga higala, ha? Oras na to, alas 2:34. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B, the place to be. Guwapa ko really, guwata ko, B. Mga pila na lang kami minutos, alas 3 na mga higala. Si Tita B live din sa may Westwoods Village. O si Master Poppy ang nadia karon sa FM. Daghang salamat, Master Pops. Mo ikuan deron tigpislit sa tigfinger sa mga switch diha karon, ha. Anyway, 0995-335-2093. Ato sa ning lubos-luboson ni mga nangabilin diri, tahaya pa din ning shout out karon taon-taon lang mga gala, ha. Sa mga nag-text na salamat kayo, ha. Grabe mo abot tag mga lantapan bukid nun, no. Salamat kay sa inyong pagpaminaw diha, ha. Thank you. Ang layo. Sa poblasyon, Lantapan, Bukidnon. Ay, katutanang supposed to be nagsakasaka na tanamig bukid. Pero saan tamang yun? Pansin ako, Tita B. Hi, Tita request kong Silver Tones. O, shoutout po ko ni Akili Mangribang. Sige raghigda ay. Dextrose na lang ang kulang. Laka. Okay, unya na lang shoutout. Sige, last bus, sabi, kung napailain, Dabi. Sa inyong Tita B, mga unta kong advice sa imo kay akong uyab gusto na ako makita pero tungod sa quarantine dili ko pa kalapos sa gumaod miss na kay nako akong mosh. Ay mosh ano ni. Tita B, nakoy problema about sa akong boyfriend 6 years na mi. Tita pero LDR mi tapos sige mig-away kay gainom namang gyud siya. Unya gabasulong ko niya kay layo mi. Agay, suminto say di ka survive. Hello? Hi, Tita B. Ay langga. Hi. Pila na mo katuig ani imong uyab langga? 6 years? 6 years. Pero pila na mo katuig nga long distance? Mga 1 year pa lang. Ngano man asa di siya napadulong? Actually, karang naman ko kagayan. Kasi dyan, magod ko. Pero pareha lugar mo og man na ba sa Bukidnon area man sa dapit? Dito sa Balingasag. Balingasag, okay. Pero ikaw taga Balingasag gyud ka. Oo, taga Balingasag. So meaning to say silingan gyud mo technically og balay. Dili sa Layo gyapon. layo. Pero makuan lang sa... Okay. Pero within Balingasag lang. Tapos, nahulog na yun ng long distance kay sa Cagayan ka nag-eskwela. Oo. Pila edad ninyo lang ka? Kita? Pila edad nimo? 23. 23. Siya? Mga 27. 27. Tamo. Sa sige na dayon mong away about ani. Kay ana, layo ka, ana dayon. Oo. So, Kaya masulo na lang ko niya. Tapos, conviction din ako siya nga kanang mo ingana siya. So, kuan burag dala gamanya, lugar sa gamanya. Siguro. Pangutanon nimo siya, unsa man, kaya pa nimong long distance o dili? Anaw nimo siya, pangutanon nimo siya. Kay meaning to say, mo na akong giingon. Labi na sa inyong mga edad, ako di ko ga-advise labi na nga ng mga 25 years old below, di ko mo advise og long distance. Like gito nasa abay. Tapos dili pa man gyud na ingon nga tinud-anay gud kanang uyab-uyab pa man mas lamig ito nasa abay. Now, kung nisulod mo aning long distance relationship, usa na sa mga effect, di kayo mo magkita. So, syempre, kailangan effort kayo ng long distance, kailangan yun mo at least in a week kung pwede pa lang atuan nimo siya kay labi na sa inyong edad, mas dali mo ma-develop kung dugol mo nadiha ang lawas, nadiha ang lahi ra gyud. Kunat shoulder to cry on na diha na anakay tinuod nga kamot nga ka-holding hands. Arang-arang nagaling mo karon kay nanay mga Facebook, nanay mga Messenger. Sa unang panahon wala gyud nay mga ingana gyud, no? Karon imo siya pang tanong nga unsa man kaya pa ba nimo ang long distance? Ikaw lang ga malipayon pa ba ka sa iyang gagabuhato nga magsige mo away? Dili na. So meaning to say mupadulong na sa meaning di tabagay og long distance relationship. So meaning lugay, di ko pwede sa long distance. Ano nimo dayon? Dala nimo iko nimo kagalingon
Di ko pwede sa LDR. So meaning to say, undangon na lang nato ni. Ana bitaw? Kay wala man, di ba? Number one, go back to the main reason. Ano mag-uyab-uyab man ta? Because we want to be happy, we want to be inspired, malipayon ta. Di ba? Ano man na? Di ba ang kilig ba? Ganahan ka, kay kilig kayo, at least na-emotes, nagkaon na ba? Di ba? Lami ang feeling. Tama? Pero kung nahimo na nga ang rason, ang uyab is, sige nalang away, muhatag lang sakit sa ulo, then, sa ba yung purpose? Anong musulod patag relasyon na we're not happy anymore? Pero sa luoy, magod pa siya. Ay, nako, dili pwede na. Kay kung luoy lang langga, na dagan na kita uyab, dagay maluoy kas tanan lalaki na dagan kay mauyab nga tungod sa luoy. Dili man ni pwede. Dili man ni pwede nga manguyab ka tungod lang sa luoy. Mag-cheat lang gihapon ka. Manguyab ka because you love him. Dili luoy. That's very clear. Kung nagunaw na lang kang alam, mabulagan ako siya, basi magdrama siya, then, imo siyang balikan. Unsa man, kaya ba nimong long distance or dili? Yun siya nga, dili, kayaw. Kung minsan, kayahon ako. O, di number one, ayaw lang silo-selos. Dili ko ganahan mo ng rasonan nga ingani. Pag dili nimo makaya na mabuhat, so meaning to say, dili kita ang para sa usat-usa. Mo man na ang purpose lang kang anong maguyab-uyab ka, kay i-test ninyo inyong mga selves. Kung kaya ba nato ni nga setup, kaya ba nato ni? Nakita naman nato karon nga alak ka, dili man din nato kaya kay magsige naman ni tagawin at malipay. So mean to say, dili ni mao. Wa ka, Arp. Okay? Okay, thank you. Sa Arp? Nawala ka, Arp. Magnawa ka sa program. Ansa? Hello? Alaman. Naputol ko? Asa ko ni padulong? Oh, wala ka sa Arp? program. Naman. Hello, Arp? Arp? Hello, Arp? Program. Hello, Arp? Kana be? Hello? Check. Hello? Anybody home? Ayo. Hello, Arp? Hello, Arp? Arp, you? Arp? Hello? Hoy. Arp? Uy! Arp? Arp? Nana. Ano to? Nawala ko? Nawala po siya? Hello? Ay, narakada lang ka? Ay, naraday ka. Mobita akong giingon. So, ayaw na ng loy. Okay? Inunin mo siya. Unsa man, kaya pa ba nimo o dili na? Ang long distance. Magod siya, magkaluoy ko. Unsa? Maluoy ka? Pinadarawa-darawa dahil sa pagdala ko. Ayun, kung na lang tanin kay ko, ningo din siya nga kay gano'n, na po yung kulain dire, ano mo? So wala nada. So dili pwede na ingana nga magingana. Kung mag-inon siya nga ka piminti lang kay ingana, undang lang na nato ni. Because I'm not happy anymore. Di na ko malipayon sa imong style. So meaning to say dili bagay ang atong kuan. Dili ta hiyang aning long distance. Kay lisod na lang nga kung magpadala lang ka perminti sa kanang loy-looy na hawid niya perminti imong liog. So dili loy-loy. Inunin mo siya nga. Sa man yun? Kaya pa ba nimo ni long distance or dili na? Kaya ako di na ko happy. Unsa oy nawala ka lang ga. Ayaw ka na ang cellphone lang ga. Natulunan nimo lang ga. Okay. Iluwa. Kung nawala na siya mga igala. O yan na. So sayang. Anak naman siya. Para na ako bito, Master Pops. Ang long distance kay grabing yung nag-effort. Kailangan yung kag-effort, anak yun. Naman ko yung mga kaila nga in fairness nila hutay sa long distance. Pero, grabe yun niya effort. Muadtog yung, kung nakay tayo, muadtog yung ka, mugastog yung ka, muadtog yung ka.
Believe ko na nila. Believe ko na nilang nasa long distance ay. Kalabi na ko na kay mga uyab nga murag iba na ang mga porma peting ko pa. Oh, Kailangan yun adtuan oy. atuan gyud na nimo kay na okay na kung bati kay no, bahalag LDR na siya, wagi mo patol na niya ay. Pero labi na kung inyong mga uyab mga lamion, sexy ay Friendly. Sus! pag yun na human or ang iyang nature sa trabaho kay mo atubang og mga Dili katuhan. Agay. Ano na akong giingon. Di magsilbi na poy uban nga tao nga para sa ato nga dili magsilbi gingana. Mao lagi. Mao Pero gali. nagyoy mga a few. Dilim sa kuan ng uban bay. Nay uban pod bay nga ganahan ra pod lang long distance nga idea kay gusto sila nga andi sa ko gusto nga sige uban bay kay di ko gusto nga nang ubotan ko ba ana. So kung sila duha, okay po sila na nga setup kay siya po di po sa gusto nga samok pod ana. Okay ra po ko sa messenger lang ana. O di walay problema. So minto si compatible mo duha, di ba? Ala ra man na siya mga iga. Siguro Arb, di ba naman ay mga love language? Oh, correct. Siguro ang love language sa isa kay words of affirmation kanang tawag tapos Tawag. take ka ay kabala ka wala ko'y bae dani o ko'y laki dani ana. So na okay na siya to. Tapos ang uban pod ang iya pong ang usa pod nga LDR kay gifts kay tama na po yung ana. Regalo. So siya okay ra siya walay quality time basta kay ang iyang pagka-quality time pod kay naara pod sa phone, quality time na sa iya. So di kung ma-compensate tanan and nakaya ra kay Sila duha na nga set up o di kamo ang para sa usa-usa. tinuod. Dede, shout out na tabi kay gamay na latong oras. 2:56 na. Shout out. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Please paki-share ni again sa inyong mga friends at mga Bisaya nga mga followers and please subscribe sa akong YouTube channel Bitok Bitok University. Follow me sa akong Instagram Bernie Bitok 2 ug sa akong Facebook fan page Bitok Bitok University. Daghang salamat.